Sa laing balita, 49 ka mga mayor sa lalawigan sa Subo ni pirma og usa ka statement nga nanawagan og transparensiya sa flood control o ubang infrastructure project sa gobyerno. Straight to the point. Ayun kumahon ha, tinuod yun ha. Ni pirma mga higala og manifesto ang ato mahigala mga mayors din sa Sugbo. Og samtang si Governor Pam Bariccuatro sa iyang bahin nanawagan sab og transparency og accountability subay sa giimbestigar karon nga irregularidad sa mga proyekto bahin mga higala sa mga pagbaha dinhi sa nasod. Straight to the point. Kata sa nagpagtagad lubutaga sa batnuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ay point. karon ana po'y low pressure area mahigala bida pahinumduman na sa tama kay galaan sa kinaiyahan wa gilain mga sukit dig paminaw. Ang kinaiyahan gyud mga higala may mopahinumdum kanato nya di nato kalimtan ang flood control project. Ato lang ni yagi katawa mga sukit dig paminaw pero kinini ang lahi man gud sa ubang mga issues. Ang ubang mga issues mga higala og matabunan og laing issue mawawa na. Kining mga issue has flood control mahimo gong matabunan og naay mga dagkong issue mawawa na pod. Pero inig uwan, inig low pressure, inig baha mahinumdum kita. Kanunay tang pahinumduman sa kinaiyahan. Straight to the point. At pagtagad lubutaga sa batnuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan usa ka district engineer sa Department of Public Works and Highways kon DPWH nadakpan human giingong ni suway og suborno sa kongresista dito sa Taal, Batangas aron dili imbestigaron ang mga proyekto niini sa iyang distrito. Straight to the point. Ato ni tagagpagtagad makaingon ka may galag mirisi ining maong district engineer. Pero speakers bahin day basin og gining problemahan dinagko kay problema district engineer maoy himuon mga higalang paon. Sa kadaghang problema sa flood control aron lang gyud mahigalang ma-satisfy ang mga tao nga inyo nya doana tuanay nasakpan tuanay na priso base kining gamay ra gyud in taon maoy madaog-daog ha. Straight to the point. Karohon ta lang ni ako okay ko uyon kong nadakpan ning maong district engineer pero ang pangutanan dako kana ra gyud kan district engineer why dakong halwan ana. Ay tala ni katawa mga kagalaan mo bitaw na kini mga gagmay ha maningkamot gyud mo da paniguro mo mga gagmay kay nigabot labas ka bulyaso ang mga gagmay may gala maoy ipaon ang mga dagko magkalingkawas ang mga gagmay mao mga higalay mabulyaso. Straight to the Ato point. ni hatagag pagtagad lumutaga sa tubuan-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay kadto bitaw nga nahitabo mahigala kaniadto ang ghost projects mahigala sa mga ekipo sa militar. Ang gigamit mahigala nila nga tao atong panahon na si Janet Lim na pulis. Nga nakakawat mga higala ang involved nga kwarta 10 billion pesos. Gumikan sa mga gipamalit nga mga ekipo kunuhay sa militar. O uban pa nga wa di ay dili day tinuod nga naa. O kung naa man gani, substandard mga higala ang mga materials. Straight to the point. Doble ang nahimong double whammy mga kagalaan ang problema. Sa ato mga higala mga sundao kay laliman ka kunuhay gitpangtagaan sa Kevlar helmet. Nga gipamalit mahigala ni Janet Lim na pulis, Kevlar helmets. So pilay gasto tanan 10 billion. Ang sundalo mahigala nagdahom nga ang iyang Kevlar helmets. Ang iyang kao mga higala sa iyang ulo, nagtuo siya nga dili madutlan og bala. Paghiman-himan kay substandard dadutlan namatay ang sundao. Gumikan mga higala sa kakurakot. Grabing pahimos na ay mga tao nga gibutang nimo sa risgo. Straight to the point. Pilay kantidad ato 10 billion. Na priso si Janet Lim na pulis. Straight to the Karon point. mga higala kini pamilyang Diskaya, nga nakakontrata sa gobyerno sa ilang siyam ka mga kumpanya, nga diin na mikuha og 31 billion. Times 3 gyud, times 3. Times 3 mga higala ang gidakon sa kan Janet Lim na pulis. Pero wa man mapriso pa hantod ron. Kumusta ka in taon? Doon na ba'y mapriso? Kining pamilyang Diskaya mapriso ba? Ngunit akong pangutana sa panahon karon ni BBM. Straight to the point. Kaya panahon may galang Pinoy, katos Janet Lim na pulis na priso ang gyud. Og doon na pa'y mga senador nga na-involved nga nga priso. Nakagawa sa hinuon. Ila mga gagmay-gagmay, mga staff mo nga priso. O ni bantayanan ha, kamong mga naa sa
Department of Public Works and Highways ug uban pa. Kamo mga gagmay-gagmay mga ranggo din ha. Lipay-lipay mo din ha. Ang kato mga dagko ilang nadawat. Ang gagmay-gagmay maoy mao mga higalay ibuta nga sacrificial lamb inig panahon nga magkabulyaso na. Straight to the point. Si Janet Lim na pulis na priso nga dunay involved nga kwartang 10 billion. Karon mahigala ang pamilyang Diskaya 31 billion. Ang pangutana mapriso ka ni sila. Garbo para bagyo kayo mga sukit tig paminaw nga nakapalit o mga sakyanan. Putin daghana mga sakyanan nga kung adtuon nimong parking area mura mga higala kung doon na pay suga nga green o puwa-puwa makaingon kag naa sa SM. Askang ilngiga mga sukit tig paminaw. Og unya garbo pa gyud kayo nga matod pa na bumintaha og nanindot ang ilang kinabuhi. Hanip na ang buhay. Kung naman gatong advertisement nga hanip na ang buhay. DPWH is the key. Sa diha ko nung nag-DPWH na sila nanindot na ang ilang kinabuhi. Karon buntaga tagan-tanig pagtagad sa tubawon uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. parking area sa pamilyang Diskaya nga labihan kahiin sa mga sakyanan. Gumikan mga higala sa ilang pagkontrata sa DPWH. Mo kana mga higala nga DPWH is the key. Ang pangutanan dakoron atong gisusi mga higala ang parking area sa pamilyang Diskaya. Kay dunay daghan nga mga high-end nga sakyanan. Ang pangutanan dako, kumusta man ang parking area sa QM Builders? Ang ato nga pangamusta lamang o pangutana lamang kay matod pa, tinuod ba nga nakapalit og duha ka helicopters ang QM Builders? Og duna mga higalay mga helipads in the ken? Tinuod ba? Kana pangutana lamang. Pangutana lamang unsa man DPWH is the key gihapon. Kana pangutana lamang kay ang atong gisusi ang parking area man mga higala sa mga pamilyang Diskaya. Karon ang parking area sa QM Builders kumusta ka ha? Ang parking area sa helicopter kumusta ka ha? Tinuod ba nga dunay napalit nga duha ka helicopters? Pangutana lamang. Pangutana lamang kumusta man ang kinini ang parking area sa helicopter? Ato'y pagtagad lumutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Presidente Ferdinand Marcos Jr. gusto nang aprobahan una sa mga LGU ang proyekto una ipatuman sa nasudnong mga ahensya sa lain-laing mga lokalidad. Kini uguban pang mga iskutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the Basta point. na magoy LPA mahigala mabalaka dayon ta. Bisag dili mo develop ang LPA into a typhoon, bisag miingon siya nga ang porsyento gamay ra nga mahimo mahigalang bagyo, pero ang atong kabalakan manggod kay gamayng uwan dakong baha. Dunay mga area gani mga higala nga matod pa nabungkag na hinuon inay sa una wa pay baha nya tungod kay gihimo-himuan og flood control project ni baha na noon. Sa ning kalakiha mga sukid tig paminaw na sa pikas bahin kini ni ay usa ka engineer kini batayanan gyud kamong mga taga Department of Public Works and Highways. Always good akong i-remind ninyo bida doon na po sila ilang kaugalingong story day kini taga DPWH labi na gagmay granggos DPWH usahay kamoy sugo-sugoon ana kamoy madakpan. Straight to the point. Kini nagduda ko ini kalakiha. Okay man Dunay usa mga higala ka congressman nga iyang gi-set up mga higala ang entrapment operation. Igun sa maning Loren de Garda kaday. Didto ni mga kagalaan mahitabo sa poblasyon Taal, Batangas. Neophyte congressman So kay neophyte congressman tingali ngilo kayo ba? Mamo na importante gud nga kanang bag-o pa kang congressman, wa pa ka maanad anang hatag-hatag, wa pa ka maanad anang dawat-dawat. Kay katong uban nga anad nawa naman lang to, mao pay manukot. Pero kanang wa pa ka kasuway og dawat-dawat. Kini ni ang medyo di prinsipyo manghigala og hinaot nga ma-maintain kanang maong prinsipyo. O kung mahimo, nga di gyud mo suwayan, kay nay uban mahigala maingon nga, dawata lang ginagmay raman ning kuana.
Sugod-sugod pa lang ginagmay, sunod na mag anam-anam na. Unyag maanad na kagdawat kay. Maanad na kagdawat, manukot na mag-asa man tong karong buwan na nga man. Wa na ba? Kini ato lang ni agi katawa-katawa ha. So kini mga higala anak ni Kuan. Anak ni Loren Legarda ni kini maong congressman. Okay. Thumbs up ko ani. Hinaut unta nga napay mga congressman nga mosunod ning ani. Pero mo ko giingon, kini district engineer ha. Kini district engineer na narapon niya og ako pa niya mo piyait na nasa siya nga igor sa gisugo. Kay nadakpan atol sa entrapment operation. Ni hatod manghigalag kwarta nadakpan. Kay kini magod mahigalas congressman kining Libiste. Matod pa sa to nakuhang report kay bag-o pa man ni mahigala nga Congressman Leandro Libiste, bag-o pa ni congressman ah. Wa pa ni kasuway mahigalag dawat-dawat. Giufiran kay ingo man sa nga iyang imbestigaron ang mga flood control project didto sa ilang lugar. Ang DPWH mo ni hangyo niya nga ay lag imbestigare dahil imong ginagmay. Mamalay kasagaran mahigalang mahitabo gyud anak nga kananaang ayaw lang kong og imbestigara kong ha kay kinini ang mabulyaso man ang imbestigahan flood control projects nya di prinsipyo pa man bag-o gong congressman ang manghinaot ta nga kiyang pagka di prinsipyo magpadayon matong tambag labi pa itong mga bag-o mga congressmen daghang mga tentasyon din ha tinuod na bisan asa bisan gani sa media mahigala poten daghanan tentasyon prangka-prangkang pag-istorya mabitan ang nabulyaso ron dunay na nga issue ron mahigala ang inyo JP ni issue nag statement ang National Union of Journalists in the of the Philippines ni issue nag statement labot ini mga kontrobersiya kining flood control project ron sa mga namay na appeal mahigala sa kuan ha na appeal man mahigala katayo ginoong institusyon sa media Straight to the point. kay doon na mga higalay mga tanawa kining mga kontraktor, di man bisan sa Sugbo, kabantay mo pagkahuman gyud sa Blue Ribbon Committee, wa pa to mahuman to ha. Ang uban mahigala hilom. Ang uban mga kagalaan, pila ra may nagtagaw taw ani, ang uban hilom. Unya ang uban nga ni tingog kunuhay pero tingog laban mahigala sa kontraktor. Dunay mga issue ani nani, mo na nga issue statement ro ng inyo JP. Tungod po ni atong hitabo may galang pamilyang Diskaya nga mapagarbuhon man sa silang nagpa-interview o mapagarbuhon nga DPWH is the key. Ano sa ako nung isugod ang inyong pagkanindot sa kinabuhi? ang inyong gateway nga na medyo na nindot na kinabuhi, may pagkatubagan ay pintok nga pagkatubag. Yung nag-DPWH kami. Wa na ba? Bilib sa kasaga honest pod kayo to si kinini ang Diskaya. Pila kabok inyong sakyanan wa na gani kay memorize kung pila kiniingon ang asawa mahigalang mga 30 ka sakyanan ang personal lang nga sakyanan ningon ba na dili 40. Ang personal lang nga sakyanan ha wa pay labo tong sa kumpanya nila siyempre do na mahigalay mga sakyanan nga gamiton sa kumpanya gawas kung ang mga heavy equipment o mga ghost heavy equipment na putong tanan. Wa na kay memorya kung pila kabok ilang sakyanan pagkamahala ba mga sakyanan na? Unya garbo kayo mahigala yung na DPWH kami. Asa ilang gamiton pagkaninduta to mga sakyanan na day. Iniglingkod siguro na to sakyanan no murag anindot taas og ligro man nya iniglingkod siguro nimo mura siguro kanang dili nimo bation bisa paglubak-lubak ka kasada murag hanoy lang gyud siguro okay. Ona giingon dakin nga fit for a king and queen kaayo tong mao nga mga sakyanan unya do na pag mahigalay ilang sakyanan para silang anak umuhatod ang ato sa eskwelahan dunay mabukha dito sila mamurog lamisa day ba
Mura gyud bitaw kanang sa eroplano bitaw nga kanang naigi kas business class nga anindot kayo imong sitwasyon. May bukhad nimo nang lamisa na, pwede ka magpadayon himog homework nimo sa suod, no? Pinangga kay mga anak mahigala, pina-eskwela mga mahalong eskwelahan, ignaa sakyanan, bugnaw sakyanan, pwedeng himog homework sa sulod sa sakyanan kay doon na mga higalay lamisa dito bukharon lang lamisa pwede magka-meeting sulod sa sakyanan maayong pagka-train sa mga anak aron nigkadako pohon mahimo na pong kontraktor. Doon ay sakyanan, doon ay bar, naay butanganan mahigala og wine o mga glass wines, kung kaimnunon sila nga og wine while magbiyahe na atanan astan murag doon ay refrigerator na sakyanan day. Pinabugnaw ko nito, ibutang na nimo dito. Unya dunay glass wine dito mahigala inom-inom samtang mabiyahe, no? Pasting nindutang kinabuhi pagkadako as disparities kinabuhi tao, no? Di ay tag 40 kabuk sa kinan nga mga high-end dunay mga Pilipinong nagbaktas taon. Pagkagrabihan ning atong sitwasyon makaingon tag napa ba kay paglaom ni atong nasod aning kalakiha? Straight to the point. Daghan kayo mahigalang mulunang sa baha sa uwan. Daghan kayo mga higalang namatay sa baha, apan di ang mga higalay nakaginansa sa baha. Ato lang yung agi kataw-katawa mga sugid dig paminaw. Ya karon ang Department of Public Works and Highways, bantay-bantay mo diha mga kuan kay kamo butang ini tinuod basan nga tinuod basan kurakot ning ahensya ha. Dili pud tanan hinoon. Ano pa mo ginahabilin siguro ang tarong diha ba? Napay nahabilin. Tuo ko nga, di man gyud tanan niya kuan. Na may mga tarong gyud mahabilin. Pero kini mga kurakot, lahi man puning kang Marcolita mahigalang yang meanings DPWH kay sa to dito pare walang ane. Mahimuan na lang hinuon nila og mga meanings na inana. Unfair po na inana nga meaning. Kaya doon na mga tarong sa gyud hapon habilin ba tan-aw nako ba? Nya doon na po ingon nga DPWH daghang project sa to, DPW, daghang project, why human-human? Ita ng sitwasyon na mahigala. Karon ni ay nadakpan sa entrapment operation, usa ka district engineer. Pero unsa man ang district engineer, okay ko nga nadakpan na. Pero gamay kay nang, kagamay ng halwana. Asa ang dako? Muna'y bantayanan ha, katong sugo-sugoon katong mga chimoy, chimoy man lang katong kwan. Maoy unang madakpan, maoy mapriso. Ang ako ini okay ko nga priso ning tawhana, pero basin og maoran ni ang kunuhay isakripisyo. Himuon may ilang sakripisyo lang nga tuan na may napriso. Kisa may napriso? District engineer ay kagamay. Ako lang nangagi kataw-katawa may gala kay nahibaw ba ta unsay trabaho in town sa district engineer. Gisulti ba yung taon na mahigalang magalo nga kaluoy in town pud ana. Kanang district engineer maura ni sugo-sugoon og dawat pahatod sa kwarta taon. Karon si Libiste kini duda ko dai nga moy nasuguan ihatod ning kwarta dito, Kay kini si Congressman Leandro Libiste bag-o mga congressman. Mo na kini go manghatag kana mga bagman kana mga swito nga mga bagman day mag-research po na sila mingon po na nga kana si kon modawat ba na mo puli mo kon moduwa ba na mingon nga dili so sa ito pamaagi ani ngita taglain pamaagi kay di man modawat pero ang uban day mga kana bag-o pa na basig modawat basig dili katong karaan nga kana si congressman ka modawat na manukot pa magani Anang bago-bago pang congressman mo dawat na wata kaswito kay bago para ba mag-research sa taon sa ba kay basing mabulyaso ta kaya so ba kay imong dahatag ni mo kwarta inighatag makuan dayon anak magina mga kay ganaan mo research man na daan kay basing mabulyaso pero yung tanaw ka ng congressman daan na nanay record daan na iniging project sa gobyerno wa pa ganito kuhang kwarta giuna-una na nanhukot ng daan sa komisyon. Kanang mga kontraktor sad nag-inistoryahay po ng mga kontraktor. Kanang mga kontraktor bisag kining QM mahigala ato nang iduot ang QM. Of course kay nakakwarta na sila. Pero gimong tanawon siguro ng QM, gimong paminawon siguro na sa alan day umingon o makasulti pa na sa alan siguro siya kaugalingon makaingon siguro nga bida looy sa may kami gyud namuhunan ang taon ani. Kami may namuhunan mo ginansa sad mi kay nagon may puhunan. Unya unsa pa may among palit dito nga wa naman gi
balbal na magmaayo niing mga kurako. Nagduda ta mahigala kining QA mismo dunay kaugalingong story sa di lang nila ikasultis kahanginan day. Una-huna sa nabisag wa ta kasabot ang magtiayon na nabisag istoryahan na to si usa ka congressman dito toy usa ka kuno sus kabuaya gid kayo giso di una na magsukot ning atong kuno pa gani. Kining maong kining maong district engineer di ko motuo ini kisa sa may kwarta ni district engineer nga 3 million. Ha? Gihimo ning bagman. Nya iyan na timingan ang congressman mahigala nga iyang gihatagan dito neophyte congressman anak na senator Loren Legarda. Gihatagan 3 million mga higala gi-sit up na to sige okay dawaton to ng kwarta pag abot ito entrapment man day. Tindi malasa to dakpan mura to mahigala to Batangas ron dito sa kwan kinini ang dito ni nahitabo ning maong insidente mahigala sa poblasyon Taal Batangas. Nakadakop nagbuaya sa dito ron. Pero gamay-gamay pang buaya ha. Kay katundag ko nagbuaya, nundum mo sa Davao katong pinakadakong buaya ginganlan tog lulong. Ha? Lalaki man, katong babae pong buaya ginganlag lalay ha. Kapitan na niya, ayaw taon lay, buutan si lalay. Straight to the point. Now atong balikan mahigala atong dugang mga issues mga sukid dig paminaw ato sa balikan gamay ning sa DPWH mga sukid dig paminaw kay mura og DPWH is the key. Kining pamilya mahigalan Diskaya unya kinini ang usa ka district engineer kining district engineer mga higala gamay-gamay ra maning halwan okay gyapon ning nadakpan. Pero nga to aniha basig mao na ni himuong sacrificial lamb nya wa nay lain ha mo nay dakong pangutanan day king. Basig mao na ni himuon mag poster boy ba nga to na nadakpan na na priso ina na. Unsa man district engineer. District engineer gyud. Amo na to klarohon ha kay mao lagi ni nahitabo mga kaigalaan. Liman ka karon at the height mga higala ni ining maong isyu. Musugot ka ikaw district engineer. Init pa kining isyu ha karon. Unya manuburno ka anday ken. Moingon ka siguro ka nga ay linaw-linaw sa tagamay kay init kayo ron. Napay ongoing investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Pero malagmit nga kini mga higalagi pressure gyud eh. Kay mo investigar man pod. Kay naay investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang lower house mo investigate sad. O na nga karon mahigala kini si Congressman Leonardo Libiste, Batangas 1st District Congressman, niingon nga imbestigaron ang mga flood control projects diha sa Batangas sa 1st District mga higala. Yan ha may daghan nga mga flood control projects din nga nangakuan nangabulyaso. Straight to the point. Namay mga nangabulyaso. Problema man ang dako karon. So imbestigahonon nya karon dili gusto ang DPWH nga imbestigaran kay oras maimbestigaran na delikado og mo alisbog yun ang baho. Kay pagkakaroon go dunay daghang mga ghost projects nga nakita na. Unya dunay mahigalay mga projects nga nangahugno sa siyam ka buok ron nga nahugno nga project indekin unom ana project sa Sunwest. Kanang Sunwest construction firm di ba kinsi man to? Kanang Sunwest nga ang founder si Saldico. Congressman Saldico mo'y founder anang maong construction firm nga best friend siya ni Speaker Martin Romualdez. Mauni ang nagpasiugda sa impeachment mahigala batok ni Sara Duterte. Straight to the point. Nyaw sa o manaron suko kay siyang Sara mahigala dunay confidential funds mauna pero ang iyang project nangahugno ang project sa Sunwest. Straight to the point. Ang project sa BFF ni Martin Romualdez nga mao si Saldico ha gawas ana didto mahigalas Batangas ingon naman gud ni mahigalas Congressman Leonardo Libiste bag-o pa man nga congressman init pa kay dugo
Wa pa ni kasuway siguro mahigalang dunay hatag-hatag diha. Di iyang paimbisigaran ang mga projects. Niingon ng DPWH, ayaw lang-imbisigarin na. Niya po'y imong ginagmay, ha? Sa pahilumon, si Congressman Leandro Libiste, pahilumon siya, kay diya po'y imong bahin. Ang naghatod pod mga higala sa bahin, kining ilang district engineer dito. Wa masayod ang district engineer, nga gi-sit up naman day siya. Igo paghatag sa kwarta ron, entrapment operation man day. Sus, Ginoo ko. Dakpan. Matod pa sa initial report, ang suspect mahigala nga kining usa ka engineer. Ano ba to nga ning mga engineer day? Na naman ning maong engineer mahigala gi ko ano magani? First District DPWH District Engineer. Inganlan man ni mga kagalaan ba sa isusi sa ton dekin. Kuan ko no, tanawa ko no, o ganos ani pasal in taon ni board exam ning maong engineer mga higala, bago-bago pa ning engineer siguro ay. Engineer Abelardo Calalo. Da makaingon tag mirisi nimo Eduardo Calalo. Ang sunod ani ron anaka adi kita maluoy kay mirisi man sa niya gyud. Total nakapahimuos sa sila. Pero mo lagi ni. Kinsa may dakong halwan o akatong iho, kay ikaw halwan raman ka. Kinsa may dakong isda nga nagsugo nimo? Tawa siya mo'y nasuguan. Siya mo'y nihatag sa kwarta ngadtong Congressman Libiste. Aron nga dili mahigala imbestigaron ka ng mga projects na sus pag hatag sa kwarta kom sa entrapment man day. Tuwa na priso ron. Kung imong tanawon, tuwa ron na priso mahigala sa police station la dito sa Batangas. Kung imong tanawon og sa Buaya pa ning medyo batanon pa ning Buaya ha. Kadtong bag-angang Buaya wa pa badakpi. Mo na kamong naminaw na koron taga DPWH. Kay ba ko naminaw gyud mo na koron ba kay ang atong isyu inyo gud eh. Nga bang di mo minaw. Careful mo ha kamong mga labi to mga bata-bata diha kamong magisugoon ani. Ini kabulyaso ra ba ang mga gagmay granggo maoy maunag ka preso kato mga dagko granggo magiyahay na nato palusot. Bisa gani kini mga politicians son naningkamot magpalusot wa kuno sila ilabot. Ang iduot ani may gala mga kontraktor, boy no kini mga kontraktor nakabintaha masa sila gyud. Iduot yung kontraktor, sunod iduot ang DPWH. Kanto mga politicians, maningkamot tong lusot. Kay delikado man ilang boto. Di kanto ilang iduot kanto mga government officials nga dili mahigala elected. Maningkamot tong lusot. Nya kanto pa mga dagko-dagko, maningkamot sa tong lusot, ilang iduot tong mga gagmay. Nya kini maklaro ginato ni mga tao ha, makaklaro man gyud. Simbako ug way lain nga dakpan ani simbako gway lang mga preso ani kining district engineer gyud masabot ginato nga kini sacrificial lamb ra gyud day. Pakita lang gyud nga kunuhay na ay kadako ng 545 billion pesos kantidad may galas flood control project district engineer ay inyong dali Straight to the point. kadakong hinanggaw anang kalakiha. So tuwa nadakpan mahigala taon adi ta mangin taon ay kay mirisi ra man pud niya. Pero kini bang district engineer mga higala, matod pa sa sulti in tao ni Mayor Magalong. Kini si Mayor Magalong mga kaigalaan, mao ni ang mayor sa Baguio City. Ang sulti niya kanang itong district engineer day, igo naman ang suguon lagi in taon. Wa gila in trabaho ko ng district engineer paghatod sa kwarta, ha? Alam ato paminaon si Mayor Benjamin Magalong ha. Asa man tudong? Mo ni si Mayor Benjamin Magalong, general ni sa PNP kanadto nga mo'y nag-lead sa CIDJ. Sige ko no names. Kani. Regional Director eh. Ang trabaho ng District Engineer, unang-una, ang namili dyan yung politiko. So siya rin ang taga-deliver ng pera doon sa politiko. Yan ang pinaka-importanting trabaho niya. In fact, yan yung unwritten na niya, task description niya eh. Mag-deliver ng pera sa politiko. Kaya mo na? Yung DE, yung district engineer, kasi siya na rin ang contractor noon,
May sarili na siyang grupo ng kontraktor. Siya na yung magde-design. Siya na pala magpaplano. Siya na rin yung magde-design. Siya na rin ang gagawa ng program of works. Siya na rin ang magbibid. Magpapabid. Siya na rin ang magbibid. Diba? Siya na rin ang mag-implement. Siya na rin ang magbibil. Siya na rin ang kukolekta. So, sa kanya na lahat. Tiya mo na. Kaya balikan mahigala. Si Mayor Benjamin Magalong ni credible ni. Credible Alam mo ni kasi, mahigala. Okay dong, balik. Sige, be. Alam mo kasi, itong mga district engineer, redundant lang yan sa trabaho ng regional director eh. Ang trabaho ng district engineer, unang-una, ang namili dyan yung politiko. So siya rin ang taga-deliver ng pera doon sa politiko. Yan ang pinaka-importanting trabaho niya. In fact, yan yung unwritten na task description niya eh. Mag-deliver ng pera sa politiko. Yung district engineer, kasi siya na rin ang contractor noon, may sarili na siyang grupo ng contractor. Siya na yung magde-design. Siya na pala magpaplano. Siya na rin yung magde-design. Siya na rin ang gagawa ng program of works. Siya na rin ang magbibid. Magpapabid. Siya na rin ang magbibid. Diba? Siya na rin ang mag-implement. Siya na rin ang magbibil. Siya na rin ang kukolekta. So, sa kanya na lahat. Alam mo kasi, Okay. Tama ha? Standby gamay. Okay, gamay na freeze names. Muna si General Benjamin Magalong, siya mga higala maoy kinini ang head sa CIDJ kaniadto. Ang credibility ning Magalong, mayo kani credibility. In fact, kung nahinumdo mo ni adto mahigalang mayor ni San Carlos, Baguio City, o sani mo ay nag-una sila si Vico Soto mo ay namirma una atong mga mayors for good governance. Ang namirma si Mayor Magalong, Mayor Vico Soto, sila may namirma. Unya ang record aning Magalong, usan ni sa mga within the PNP organization, within mga higala sa ilang mga classmates sa PNP o sa PMA ba ni? O within sa mga officers nila, credible ni Magalong mo na nga kung nahinumdo mo atong panahon mahigala sa Special Action Force natong January of 2015. Hinumdo mo? Nangamatay ito mahigala ang mga SA-44 dito mahigala sa Mama sa Pano, Maguindanao. Palpak to nga operasyon. Palpak. Ang Chief PNP at the time, kadto si Alan Purisima, General Alan Purisima. Ugunya, kinini ang presidente kanato, kadto si Pinoy. Presidente Noynoy Aquino. Mamuntoy nakadaot sa rating ni Pinoy. Actually, in fairness ni Pinoy, o maghisgot ka mahigala og corruption issues. Puriya buyag katos Pinoy, okay ra to. Pero wa matangtang ang corruption kay ni amgod sa ubos doon na magoy mga mulikoy. In fairness sa ato may galang pag subay sa natad sa politika sa Pilipinas, ang mga presidente gyud nga og maghisgot kag corruption medyo lig-on sila baruganan, pero ang corruption wala lang gyud ingon nga natangtang. Kadto si Cory Aquino, si Presidente Noynoy Aquino ug si Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ang problema lang yun ato ni Pinoy mga higala kay ang iyang decision making lang diha sa na problema, gisungog sa panahon. Pagpermiro pa lang niyang lingkod, gisugat sa problema sa hostage crisis sa Lunita. Motoy nakadaot sa iyang natistingan ang iyang decision making. Ug dayon human sa termino didto na pod ang katong SA-44. Mao na dihay problema ang dako mga sukid tigpaminaw. Ang nag-lead sa investigation ito sa Magalong. Kay siya mao'y pinaka-credible diha sa PNP organization nga mao'y mo-lead sa investigation ato. Tuod man, nahuman gitong investigation, ingon, daghan tentasyon po ni Magalong ay,
nga mahimo kang PNP chief. Ayaw lang ilikoy-likoy lang gamay ng investigation. Wa mo patuo si Magalong. Sa unsay kamatuoran, ipagawas na gining kamatuoran. Agi pagawas yung kamatuoran. So kaya pagawas ba kamatuoran, wa gyud mahimo sang PNP chief. Pero nigawas yung kinsay sadan.